Hello, gagayam na imbag nga oras simanen. Kapadasan ni Cubs at Berto, ti may patangatang dito man ng biyanang nga drama, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay manan ti drama, hello kani Girly Badangyo, Roji Badangyo, ken dagiti anak da. Kasama tan kani Risa May Benito, ken ni Mara Sidoro. Kasi man nga ruti ko na ni Cubs at Berto, dirma ng biyanang. At dasipsiputa ka napintas kan sexy ababaunan iti karuba mi abalay. Aminado akman a crush ko dayjay a babae iso apasaray kiddayak no makita. Ken wen gayam may sa ako na balo katagtawanak ita iti 65. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, tatang, asino man kikid-kidayan kan sagsagawi siwan nyo dinan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong dadi takaruba tikid-kidayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kinidayan nyo day takatulong dadi ta. Saan mo't Hindi sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan numabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak, kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na no ko Anya? Atapyo lang ang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita tatang? Di yo am-amo dayta a babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam, ken papanam. Nagdakkel mo tabagmaw adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ka Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Angam, anya jay kunam. Saan na ka susulduan na iti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may maarkila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawalang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayo. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod. Nagado agamit iti bakante asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kay laagbutang. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano kami nasusulduan sa masyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Agatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipon dita, bumalay kan dita Ala, umay kan tayong tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay, wine, adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo?
Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto ka, Lerma? Kahit dito akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, wan? Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay indul-dulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Wan, naimpedak nga men. Iso nga ado ti idul-dulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak ka. Saan ma problema ang dayta? Anya, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para temple ti kapek. Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balay yo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, paset ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahe pa'y ni tatang nukwa. Agpaikat pa'y iti uban na Aya, naimbag man ta kayat mo't ya babae. Kayat na mo't. Paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmatiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagroseng ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ha? Ay, katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masuraw, iti na ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay-iday kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apeng agkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruray. Anya, agayan ayat nga. Na-develop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pagasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanya, kat napudno akmut ken kuana. Ay nanakay kayong tatang. Baybay-an yun day taabanag. Nagubing nga adayo day di Alerma ang maidilig ka na kayo. Apay, masigurado yung adi na kay panawan day di. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatan na. Ay, jakpat yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di babae? Lukwan na kay la day di. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Makiasawa kang aminan. Tapnusan atila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuan Ay talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para
para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuon ah. Naitaman ti kayat ko ken ka. Taam mo mapanunutan ti masakbayan ta. Agurnong ta ti pagkasal ta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Ah, nilermamag. Angawon nakpay mo. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Ala. Sikati makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ha? Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Ah, sige. Taalaag titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo ah. May rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin na kita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo ah. Sige. Itad ko na kada sa rilaw. Regalo ka mahal. Thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabal tao. No biyayon mat gayam man tayo sigod na babaunin na dita karuba. Ay. Una. Awanan. Inatiw kan Helino Baraok. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung gamsyak. Nagpintas pa eh. Anyat sekreto yo aya tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron tata. Ay, awan ah. Talaga malakayan ka abaraw no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hangam kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadamag. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan da mo ti bagbagi da ah. Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma isa pimanaw ay. Kat no talo abulan saan da sinwelduan. Ay, kastaya tata. Wain, iso nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo na. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Riingan kan tao no pananganay. Ni, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Riingag tao no nakaluto akaw ta pag tumarag to ti agas. Ne, kitain nyo ah. Taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasamakan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay di ka makaawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmayt. Pag inanantamot ni nanang mo at takaasimay. Ah? Nanang ngamot. Katuan mayt. Talaga mo't na may kadwa nanang mo ni Lerma. Isa nanang kunam kinkwa na. Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kuko amon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatum met amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manon nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no sikat ti mga sikaso kan kwa na. Ngam baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gapo takas ta ti imbagana, paspasurutam matan. Saan
Tulungan ti amak alerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsaganan no ka. Biyangot ka naman pala na anak! Naglukon? Ha? Rumuaran ti pudno nga ugali day na babae. Natangsi. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasi yu tadi yu spoil din ti nobya yu. Adi punin na kay una yan. Adi pa na nasasawam mo't, Mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nga raw. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dagi a babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Ha? Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pam dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mang bibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wain, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan naman tan. Agasam tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan, ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon. Ay, oo. Ginatang ko dagi jay, ijag trabaho akpay laeng. Dagi jay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagi jay rilaw. Hanggang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mo't lata, mahal. Ta pangrogyan tayo ti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos ka mo't, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasokin ka. Sumurot ako hay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo dagi tabag mo ngay. Oo taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakkel na. Ay, nagmayat teriknak na nakatumpungak itikas kan ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo't ni Lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras ko nga gururay dito yung terminal. Ngamawan mo tan. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Anda ka dito ni Lerma? Kita man.
Ang mga no nagsubli nagawi di takat nalipatan nakituyan terminal ti bus. Lerma? Awan ma. Kanapay nga da kayo dita terminal. Orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala iti ticket. Gamday, manuurasan nga urayak dito. Awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Orayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi eh. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Naurayo? Awan mat. Intarayan naksamot tan ti awanan bay na babae. Lakit di ah. Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan naala na amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay duldulin ko nga alahas ko ah. Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka. Imbukbok ko amin na panawin ko iti nagbali na nobya. Ngam Jack matukod a panunutan no apay anaramid natin ang panaw kanyak. Ngam bayat ti panaglabas tel daw na miris ko ahusto amin ngayon bagbagatanak ko kanyak. Nagbalinak asukir gapo kanayat. Ngay sumat ti nakapasarak iti saam nga imbati ti ex ko kanya. Naglabas pa tel daw kat iniinot matla nakalipatak aging ga naka-move onak. Alakastan, tigayim mo, Berto. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, dita pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, ititong galmaysa. Manang! Biyanan! Naragsak nga oras kanal daw iti tunggal maysa. Welcome kayo manan nga agbuyak kanagdangag dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kat kapadasan man ni Kabsat Sita san napudno anagan, tintay patangatang dito'y manang biyanang a drama. Ngam sakbay ti amin, hello mampay kada Annabel Aquino Banton, dita Kawayan City Isabela, ni Jerry Salibad dita Kalinga, kaya ni Victoria Calambra. Kastiman nga rod di ko na ni Kabsat Sita. Dear manang biyanang, may sa ako na senior citizen. Adda kabsat ko asina iti asawa isong agmaymaysan nga agbibiyag. Kat gaputawan balay na pagnaadan na, nakipagnaad iti balay ti inami, kat ison ti kadkadwa ti inami iti balay na. Rogyak nga rudan, ti agsalaysay. Pepe! Ayan mo! Pepe! Ay, tangiwat siyo man. Pumanukaw kay manditan. Anya tipok-pukaw yo aya. Kababain ka na iti karuba. Nakariwawa kayaw. Mapokpukaw ti walit ko. Ayan nan, inalam manan. Inala nga. Kinabawan nyo man tinagikan yawn. Dala siguro dita pandag tipungan nyo ah. Awan mat, 5 tawanan na berbero kag ngamawam mat. Inalam sa, inggatang mo iti arak. Ay, di nyo man amot ibagbagayaw. Kita nyo dita pandag tipungan yaw. Awang araw! May bayan yun ano awanain. Awan mutlat karga na. 5 pisos sa mutlat karga na jay. Nay, apay nga ma'am, inalaman niya. Saan nga road? Lagulit kayo manin ako nak. Maturo kayo kit din tarabiin. Isubleyo ti pitakak, tanusan darom kayo. Agulimag kayon kunak nay. Kayat yung sakit ti. Ala, maturo kayo. Didak pagpungtutan. Uyo anak ko, ingkanto man kita, andaapong kan angkel mo dita balayda. Idungungtan sa manan ni angkel mo ni lulam idirapi eh. Nangag mo day chay. Wala nang. Nagpigsa ti boses da. Nagapadan sa manan. Day chay tumot nga angkel mo.
Amo na nga agkabaw ni Lolam. Ngam tutupan na pailaang. Awan mo't ngamin aanusan niya Uncle Pepe nanang. Di na maawatan ni Lola. Wan nga raw, siya kumatimapan. Ngam, nasakit pailaang matisikat ko. Marigata na ka magnanak ko. Ala, siya kung di mapananang. Dito'y kayo lang balay. Apong? Apay, hanyat sang sangitan niyo. Ay, darom ko, day jaya tao, agtatakaw. Asina, Apong? Day karobak ngagnagan ni Pipe. Ha? Agtatakaw, day jaya karoba. Anak yun ni Uncle Pepe, Apong. Saan nyo akaaruba? Ay, anak ko. Ay, agtatakaw, day jay. Inala na jay pitakak. Amang ang nadalang dito kamayo. Mapit lang, tabiro ka, Apong. Ay, nabayagan na berbero kak day jay. 5 tawanan. Iso na ito, Apong. Nay, nangalam. Wan, iso day ta. Ay na, naragirag yung mait. Adda dito sirok ti kamayo. Di kasama tagdigdigusan, Apong. Manjak, malaminak. Ay na, maminanaw, ngay bagak nga digaws. Ngam di na kaya at uyaw. Natangkan ti ulo dahi nga apong mau. Kaya't nala siguro ti maay ayaw, Uncle. Nalakamot la lamlamyungan ni apong kay. Ay, awan lat oras kaw amang lamlamyong dita. Alaan nyo man langan, di balalyaw ni apong mau. Ha? Jak masangaw ti mga sikaso kan kwa na. Kanayon nakmot lang apaan. Saan nga agpakaturog? Katnay, kababain ka na giti kaaruba. Nakar-ariwawa. Nanang, alaan tayo kanon diti balay ni Apong. Masadot kanon nyangkel ang mga sikaso ken kwa na. Anya, Ken kasla saan nga agdigdigos ni Apong. Di mo't ngamin ay-aywon ni Uncle. apay ngay apapanawon na ni Nanang Ijay. Katbalay ni Nanang Dayjay. Iso nga rood ang nagnaid ijay ni Uncle mo. Tapno adda mga sikaso kankwana. Kasta mo't timbaga ni Uncle nanang. Kasarita yun to ah. Pasensya kan iti daytoy ama ibagak kabagis Pepe, ah? Di ka kumamasasaip. Ngam awan balay mo. Iso anak ipagnaid ka kin ni Nanang dito'y balay na. Naragsakan mo't ni Nanang tada ka akad na. Ngam itatag kabawan, papanawo mo. Balay na daytoy. Ngam apay apapanawom nga eh. Saan ka papanawin manang sita? Pag naidag pa ila balayo tanay, jak masikasaw. Kan di nakmat la dengdenggan. Di napatpat yan ti may bagbagakan kwa na. Lamlam yung takas tati kayat ni Nanang kabagis. Masapul nga atidug ti pasensyam ang mga sikasukan kwa na. Ket awan mo't nga rod pasensya kaon. Naibusan manang. Ay, alang nga rod ah. Kasimot ni Nanang no awan mga sikasukan kwa na. Iso sige, pag naudin mi nga rodan ijay balay, Pepe. Yawid may ni Nanang. Dong dong when can true. Unay. Apong. Maturog kayong rabiin. Sana ka makaturo. Kaya't kultiagan son. Indayunin ka Asus. true. Rabi, ako mananta kayo. Itisi. Maturog kayo nuwan. Namay. Mandak nga rod. Anak kayat yung aramidag. Agkantawan wag sangit nga griyaw-riyaw. Ha? Sige nga ron. Agkanta kayo lata, Apong. Ala, agkanta kayo, i-video kayo man. Di kayo mo't lagpakaturog. Iso nga, i-video kayo man langan. Tol-tolodan kanto na lumamay pagamuanan ingkanto may libay. Apay, asino na gaya bisita yu tayo agsapa, sakka. Ay na, dagitay man barkada ti kapsat ko a vlogger manong. Vlogger. Wen, napanda nagdidigos ijay karayan. Kat nag-video-video da ijay. Ay, wait. Kasla agblablag samot tan di kabsat mau. Una, pangururayan na kanil ti trabaho na. Taadon dagiti inaplayan na trabaho. Ngam awan pa'y mat imawag kan kwa na.
Nagadong arudan na iti vlogger di ti lugar tayo. Kat oray samad si kamanong. At damat nakitak a post mo. In post mo met jay kaadam ijay talon mong agmulmula iti parya. Pinadas ko lang hanggang makapadismayamot ti ag-upload iti video. Taltalumot di views na. Anya? Kat asino ngay nga tajay doa ka nagbuya. Yak mo ano asino di Maysa. Basta siya ti Maysa. May katlo ka ng buya. Anya? Kunada ngamin kahit nga da kwarta dita social media. Kaya't ko kumapadasan ng awan ba't agbuya. Agpasuro ka ijay ka anakam aani uyo manong. Agblablag matlaan mo. Padak ba't labas si tibyos na rayay. Iso nga agtalo naklatan. Talaga siguro pa nagtalon tinakaisaltikan tigasat ka. Anyat kuko uyo. Agid editak man. Editak tayo kansyon niya apong ta yapload ko man nanang. Anya? Ayun. Ado ti mabuybuyak amang ipopos kadagiti apong dangag kabawan. Nagadumot ti agbuy-buya. Wala ta makaparayaw da ngamin unad duma. Isa padasak man kidi nga upload ti video ni apong. Dong dong wen kanto unay unay intayunan kanto iti sinamay. Nane. Naglukon na nga uyaw. Apa nga impos na ninanang. Nagano pa ti Diyos na. Nagloko na dyan ka nakakaon. Tilararaminan na content na. Awagak man. Oh. Hello, Uncle. Nakawag kayo, Mike. Ayan, Mau. Adati ti balay, Uncle. Pakpakanak niya po. Sige, ta dumagasak man ni tabalayaw. May mayat no personal ti panagsarita ta. Bye! Sana nasaya at yar aramidem, uyaw. Pagbalinam kat na content ta apong maun. Awan amo ta apong mau. Ngam kasta yar aramidem. Awan mo takas na, Uncle. Pagkakatawaan dan ta inamay. Gapiti kasta nga aramidem. Nagkatawa naman, gaputa marayaw na, Uncle. Adun to, pati marayaw, gaputan na laing latang agkantan niya apo nga ure bakutan. Basta man yak. Jak kanunungan ti kastangar aramidam. Isar ng mau, tar aramidam. Uncle, no kasapula na yawid ko ni nanang ijabalay, aramidag. Ayan ti inam, kasaritak man. Apay nga itultulok na ti kastangar aramidam. Imbis sa pribado ti panagbiag ni nanang, ipapublic mo, Mike. Apay ngayon tulok yung ayawid na ni Apong ngay nanang. Agpilit mo't nga road. Baybay ang nukas tati kayat na. Basta di na baybay ang ni apong mo. Di na ngamin kayat ti panangipost ko kani Apong. Wen, inungungtan nakpay ah. Apay ka nung nga impalubos ko nga ipost mo ni apong mo. Katawan mo't dakas iti dayta. Adun to pa'y ti marayaw ko naka. Ngam nagungatlat ta. Anyan. Malabaybay amon, taamangan no dayta ti pamkwatan ti saan tayo apagkikin na awatan. Iso apat gantalatan ti kayat na. Taam mo matan ti ugali di ulitag mo. Naglaka nga agong ungat. Nanang, denggenak. Nagluto ak iti lugaw ka na, muan. Ita, impasangaw ti kamera ka na ta. Subuan ka, wan. Apay day ta kamera? Ag video ta, subuan ka, wan. Ah, Wan, kunam. awan. Iyon kon ti kamera, nanang. Mao din na subo na ito, nanang, wan. Ag nga ka. Aday ka. Nalpas ka na nanang. Oh, ato tinanawm na eh. Uminom ka, wan. Agkape ak. Uminom ka pa ititanong Alan, uminom ka, wan. Kape nga road ti kayat ko. Manjak day ta. Ay, sos. Na, apay ngay at tinipay mo titasa. Awanan naibulingan tinanawm. Kape ti kayat ko.
Ay, mala, agpakada tapay nga ro dito video. Bye-bye, kunam. Bye-bye. Ala kakabsat, aging galangin dita ti video mi tangal daw. Tagyaman kami tin kay panagbuya. Ay, maglabos ka na bakit ah? Apay ngay ngagugot ka manan. Nagsingpot ka laitay. Ala, punasam na tayong buling madanom. Tarasam! Ay, wana. Wan, Pepe. Nanang, kitaan niyo to'y inyapload ni Uncle. Ha? Ni, video mo't ni nanang dayta. Woy, kung di ungat iti siya kinag-upload, gayam imapal. Ay nagloko mo't day nga Uncle Mon. Kunana di na kayat nga ipubliko ti kabibiyang niya apong mo. Nang rona ita nga kabawan, ngam inyaplod na mutan. May salat ti kayat asawan ti panagunget na kada tayo nanang. Imapal. Ti kayat na, isaw ti mangyaplod ka ni apong. Nimot apong tereng ti content ni Mang Pepe akabagis yun na nasita. Wad nga rod kundi ungat ide. Ay na, diyak kumarabang nga is-istorya hindi kapsat ko. Nga mapunuanak mo't no daduma. Agungat ngamin idi-impos ti anak ko ni apong na. Ngamita, isumatan ti mangyap upload iti video ti iname. Ay, kasta ay hanana. Apay ngay amasapol nga agungat. Di duwada ko man amang upload, mabalin mo't. Diyak amuman iti day ti akapsat ko. Saan mo't ket di a big deal day takada kami, masaukla ang balasang ko. Ay na, isunsalat ko kuenan. Di mang ibid-video kini inang yung. Amin nga aramidan ni inang yung. I-video na, sana i-upload. Kat baybay no kasta ti kayat ng aramidan. Basta di na kumabaybayan di inami. Isungay nalami idi, tamabaybayan namat. Saan mat siguro ita, nana? Ta iso akanayon nan ti ayan ti atensyon na. Sapay la balasang ko. Tata Pepe, lima ba sakit yan timulay iti aparya? Naksat matan. Di yun sa masipsibuganan. Jak masangaw ti mapanagsibog-sibog dita inay. Bisyak. Ay, sayang day jay Sapay adun nagiti babasita bunga na. May mayat ti trabaho kitan. Aginanaakaw nga gamulo iti daga. May mayat ti pagsapula kitan ta dakdakkel ti kita. Ha? Andan sa bala trabaho yaw, tata? Wen, sinirekon ti lubong ti social media. Padasek man mo't vlog. Apay, nagsweldo kayo na ya. Saan pa'y matkit na nga magsweldo akto Maur-urnungan tayo sweldo aktaw. Ala, nagsayang madagiti mula yo, tata. No kaya yo, asikaswag, ta gudwa tayo ito'y timaapit. Oray ko kam amin na, jak pagan ano na jayan. Ha? Sigurado kayo Awan bin nabaw yan, tata. Uwin ko naklangarunan. Si Bugam no magagat ka. Awan pakibiyaga ki jayan. Mga nakon, mabisin nakon. Madamdaman, jak pa'y nakalutaw. Agkansyon ka pa ay. Ay manjak, manganti kayat ko. Makaraman ka kanyak no di kagtong paliti kayat ka. Ala, agkanta ka, ta agvideo ka. Mga anak nga rodan Uwin, basta agkanta ka pa ay. Sige, tanay, iun kong ti video. May isa, dua, talo, go! Dong dong wen kantro unay indayonan kantro. Tata Pepe, imma dun ti followers yo gapo ni apong tireng. Gapo mutla kanyak Gapo ti banog ka nga agid edit ka nagbid-video iti upload ka. Win angam dakkel katulungan nyo ni apong tireng anang paado ti views kan followers yo. Bareng agbyag pa iti napaot tapno adda ka na yun ti i-content ka inay. Pepe! Umay nakpakananan Mabisi na ka! Diyak pa'y nangnangan! Makatawanan! Sige, dahil nakpakanunan ni nanang ka inay. Agawit ka mo tayo. Agawid ako ni Jebalay ti anak ko. Kani uyong apo ko.
Kailew ko idan. Ay saan? Di ka mapanijay nanang. Mapanak, tamabisinak. Di nakmat pakpakanan. Day talagan kansyon ti araramidok dito yan. Makabanog mati paparamid mo. Di nakmangarod pakanan. Nakapilpili ka mo titimakan. Di mo kay at tikilaban. Kat jak nga ron masagot yung lutaw. Kilaban ang nakatangtangkan. Awang ngaron ni pangkapangal-ngal ko. Ang damot gugot mo, pagngalngal mo. Nakaarti ka mo tabak-baketan. Basta gawid akon. Di ka pumanaw ko ng Nanay, ibatan na. Di ka makarwar dito sa Ligyaw. Agyan kayo lang dito. Ibatik to yung cellphone dito sang wanam na nga. Agkanta ka wain ta, ag-live ta. Ag-live nga? Live makita na kay ti ado at tao. Buyan na ka. Agkanta ka wain ta, inakita ang jay lut-lut-lut apulutan minumadamdama. Sige. Ay, siyak ngay. Pulutan ko ngay mat. Natangken na jay. Di mo mangal-ngal. Ala, rugya mong tagkanta. Ta iyon kon ti live to yung FB. Sige, kansyaon. Dadarap-dapak Dagnanayon Nagitila ilum kanya Atay ta, panawan kayo dito yan. Ragta Gando Nay, ayan nga ta dagiti mang buy-buya kanyak Kunana nga duda Amawamay Awam makita ka tao dito cellphone na. Hello? Ada kayaw? Diya ko nagkansyunwan ta mabanbanog akon. Tapno amuyaw. Kanayon nakapilitan nga agkansyon ni Pepe. No diya kagtong paliti kaya na tanak. Layatan na ka. Di nakpay pakpakanon. Kani popok nak dito silid ko. Kunana nga agkabawak ngam samot. Amok matibag-bagak. Adala ang nagitay malipatak no dadroma. Agin sising pa day no ada kamera. Ngam no awan. Naguyong kaniyak. Promise. Anang, nalpas ka na nagkanta. Ay, aday tan. Pagamuanan, engkanto malibay. Ay, aday ta. Kalkal Pasko, Pepe. Di kan samot nagkanta na lang. Insardeng mong samay. Malang raw, nagbabay kan. Bye-bye. Nagkanta ka wano saan? Apay adak nang nagtikanta medyo kusina. Kat nagpigsamot tikansyon mo no ka. Nabanog ang nga ron, Mark. Ay, di ka mangmangan. Dahil tatidusam. Apay ayawid yun ni nanang. Kat mayat mo tibiyag na ditaw. Manang sita. Asikasok mo tanay bag. Nabuya mi ti live ni Nanang Pepe. Nagado timbagbaga na ijay kontrakan ka. Ha? Kaanaw? Eh, apay na jay. Jak binuyang agpaiso na dyan. Wanyat nimbagbaga na iday. Nabarte ka kami ni din. Wen takanayon mo ti panaginom yu dito balay ni Nanang. Di mo pa'y pakanunan ti inata. No dagiti kayo ma'am, mailutwam iti pulutan da. Ngam ni Nanang saan? Ha? Amoy amat nga kabaw ni nanang. Agkabaw, ngam saan nga iti amin agundaway kat di na amo ti bagbagana. Limpyo ni Nanang. At dalatay tiyempo ang makabawan na ti pangikan na kadagiti gamit na. Ha? Iso nga agpin na sensyatan, Pepe. Ngam alaon min ni Nanang ijay balay. Nanang, nyangkel, intaray da iji ospital. Ha? Apay ka no? Naatake ka no, iji pag-inuman da. Anya, kat kumusta ngay ngataan? Diyak ka mo, nanang. Mapanak iji ospital, itamot lang. Umayak to mo tanak ko. Mari gata na ko nga kote kan ag sao. Wan nga rood ka bagis. Una yun ti kasta nagbambanagam. Ala, tangay awan ka duam ijay balay ni Nanang. Ijay tubalayon ti pagnaudam. Tada kami ti mga sikasukan ka. Kababain.
Mabainak ka na kayo. Nagalas ti aramid ko iti kalabas. Mabainak. Pagbainam ko makatawan mo ti sabali nga agtitinulong nusan at tayo. Pagkawanan na kuma. Mababainak ka na kayo, manang. Ala, saanan aday ti panunutem. Agpaimbag kakit de. Nagnaad nga rod ti kabsat ko iti balay mikat da kami tinangasikasukan kwa na bayat ti pan na kay dalit na. Ngam kalpasan ti sumagmamanabulan pimusay metlaan. Nasakit lata para kada kami ti ipapanaw nga orekas jay ti naraaramid na iti kalabas. Alakastan, tigayem mo, sita. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayemyo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Baro manan nga episode, wano kapadasan ti may patangatang diti drama ama ng biyanang, diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay ti drama, makablaawa mampay, da Manuel Memban, dita Lupaw Nueva Ecija, Flora Aurelio, dita Singapore, kan da Sherlyn Marukin, kanila kay na Edwin Marukin. Kasi man nga rod ti kunani kabsat Lena, sa napudno nagan. Dear manang biyanang, adda nagbalin a nobyok, gwapo a lalaki. Isunti kataran kadagiti amin na lalaki iti panagkita. Aklo na kanain labak launay kan kuana gapo iti kinatarna nga oray sadot kan babairo. Inkid damakday tatap nagtalin na idla ang kanyak ti ay ayat a lalaki. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Bumuludak man iti kwarta manang dalen. Paggatang mi kuma iti bagas. Apay, di pa'y nakasapul iti trabaho dyan nobyom ay Alena. Nobyom ko nakaata di kay pa'y nagkasar. Saan pa'y tadyak pa'y laparwaran iti balay. Apay ngay, kasano nga ron na makatagad no di mo parwaran? Anyat kayat mo ag senyorito latan? Ay, saan mo't manang? Kalkalpas na lang amin ang nagbabae. Iso adyak pa'y lapalubusan na rumwar. Day takot ngamin tanatangkan ti ulom, Lena. Imbagak pala idi asinaamon day dya lalaki ta konsumisyon lati pa'y nakin ka. Awan lang arod trabaho na nagbabae pa'y lang. Adyak mo't nga rod basta masinaan. Tay ayat mo't nga rod manang. Day taka ngamin ta nagsisam kay ti gwapo. Diyay kinagwapo na ti pagpatpatayam launay kan kwa na. Urag dadatan ti pananggulgulib na kan ka. Namin ado, naginuliban na ka, ngam di mo pa'y lamasinaan. Sinaam kay din, uray tawang pa anak yo. Ay, saan amana? Diyak kabailan nga ramidin dayta. Saan abalen? Ta, nagkari nga agbalbaliw ka nun. Kat, manuti ka sa pula mang kwarta? 2,000 kumano adda manang. Mala, mabitla nga rod, Lena. Naimbag pa dito akong parek. Nakagatang man itilugan nan. Asino akong parem tikit kitaam dita cellphone mo? Ni kumparek aramon Impos naman ang tika barbaro alugan nan eh. Sa bagay, aday di abroad nga ni bakit na. Lina, apay no padasam mo ti agabroad? Ay, manjak. Sigurado nga agbabae kan tumanan no adda akon iti adayo. Iton tupay nga agdindin nata kat gulguliban na. Anyan tulaangan no adda akon iti abroad. Unay ka na ya bakit? Nagkariak lang arod ngagbalbali wakaon. Tsak kaya tang tikas niya nga aramid. Promise. Iso nga agabrod kakit day tapno adamat kwartata. Agornong ta. Agipatakner tayo ti balay ta. Tapno saan ta nga agababang latan. Gumatang tantumod itilogan ta. Kat no makaornong ta. Agnegosyo ta. Tapno saan kan nga agabrod. Kumpurme, Freddy. Panunutok pa'y anaimbag day ta. Kaya't ko kumati agabroad ngam jay asawak ti pampanunutok manang. Apay, anyat problema iti asawam, Lena. Mga no agbabae manan. Ay, jak mabantayan. No agbabae manen sinaamon. Anusam katikas dya klase ti asawan.
No kayat mo taga-abroad, bagam tatulungan da ka. Kayat ko ama nang. Ngamjay nga rod asawak ti pampanunutek. Ama nga no isukat na. Aga-abroad ka, kidi. Barang makaurnong ka kat pumintas mo tibiyag mo. Ni nga rod Freddy ti pampanunutek manang. Awan mang bantay kan kuana. Da kami timang bantay kan kuana no kaya mo. Kasano ko mabantayan nyo? Kaadayo mo dito iti pag-abangan may. O di pag naadam dito'y balay. Talo kami amang bantay kan kuana. Siyak, di tatang kaninanang. Imposibleng agbabae pailaan no dito ti pag naadan na. Agbayin mo't siguron. Alaman nga rod manang. Kayat ko no dito'y balay ti pagnaudan na. Natalgod ti panunot ko apo manaw no dito iti ayan na. Nala, ibagam ijay nobyom tadituyan balay ti pag naadan na. Jak kumakayat tamumot nga idi pailaan kat jak kayat ti diyang agbalin abayaw. Ngam gaputin lab ka launay kan kuana, ala ah. Ikarigatan mi nga awatan dito'y balay. Akat, kasano? Rugyam nga rodan ti mangipag na iti papeles mo? Sige manang. Taagsarita kami token ni Freddy. Nagkuna, ngagna dito balay dahil jay alalakay. Agabrod ka no nga road ni Lena. Kati kayat na mabantayan, jay asawa na. Apay, ubeng, amasapol abantayan. Tapno, saan ka no nga agbabae? Ah, Ay na, nunay tulang nantikas jay nga aramid na. Uray sa nga ribo abadigar timang bantay ken kuana. May pamuspusan ng tulat na ti agbabae, no talaga kasta ti ugali na. ala. Patgan tayo latan ti kayat jay anak ta. Tapno makaurnong mo iti kwarta na. Nakakaasin ni Lena no saan nga agsalukag. Tada mo sadsadok day nubyo na. Di na pa'y lang amin sinaan. Amom lang arod mo tan no kasano ti panagayat ni Lena kinkwana. Nagtalaw pa yung arod iday. Gapula ang iti day dya lalakay. Naulaw ngamin na dyan nga anak mau. Mahilig ngamin iti gwapaw na dyan alina. Anum ta gwapaw no sadot might akas ka na babairaw. Namin na daw na binagpagaan ta jay anak ta. Asinaanan day jay alalakay. Agam awan denggen na. Ipatangken na nga. Ay ayaten na kanula unay tinubyo na. Iso nga awan maaramidan tayo. Narigrigat no agrebelde jay anak ta. Iso suportaran tayo latan ti pakaragsakan na nga aramidain. Kasanong hay Freddy. Umadanin ti flight ko. Umakartan ijay balay dananang. Ibunag tandag iti gargaret ta ijay. Ta ijay kanton nga agnaed kabayatan ti kaawan ko. Kasla mabainak mo na makipagnaad katananang kantatang mo. Amangan no uyungan daktaw. Saan? Apay ko mga ramidan dati kasta. Siyak ti makalaban da no uyungan da ka. Mabainak sa makipagnaad ka nakwada, Lena. Oray dito ay akong boarding house tangagnaad. Di mo't adda saritaan ta, Freddy. Nagwan ka nga ijay balay ti pagnaedam. Diyak nga rod patuluyan ti agabroden no di mo kaya ti agnaed ijay balay. Ha? Ay, saan na? Sayang ti panagabrod mo. Alang aron. Agnaad aki di balayaw, Lena. Itatadakan dito'y balay, Freddy. Agsingsingput ka ah. Di ka garamit itisan mi akayat. Ken, kang runaan ti amen. Ang trabaho ka. Saan agaputa adda ija abroad sa anak may katag senyorito kamitan. Wan, Freddy. Tawan senyorito kan senyorita dito'y balay. Amin kami agtrabaho. Sumapol kan iti trabahom. Nagrigat mo't kami ti makastrak iti trabaho manang. Nalaka, no kayat? Adda nga min sadsadot mo kat. Adadaman na sumadot kay tanata nakabrodan di kapsat ko. Manang. Ken, wen gayam. Umuli kan tuman ni Jay Bubong ta pinturam. Tanay, aglatlatin Jay Yeraw. Ha? Wen, tatang. Hello, Freddy. Kumusta kan? Kasti ah. Ne, apay nga yung kaslasaan ka naragsakan makisarsarita kanya. Kasano?
Limitado ti garaw ko diti balayaw. Masiputan amin agaraw dito eh. Kaya't kung ti pumanaw dito Elena. Agsubliak lang ni ginagabangan tayo di. Ngano saan? Agawid ak pa lang di lugar mi. Ay saan? No pumanaw ka dita balay, nasaysaya at lang agawid akmutan dita Pilipinas. Anya? Agawid ka, adi pa inalpas ti kontratam. Urayan basta mabantayan ka. Ngala. Diyak nga roden pumanaw. Saan ka komportable dito eh. Sige ano sa kon? Ala, sana bale, tanumalpas ti kontratak, jakon agsubli dito'y abroad. Iso nga agurnong tawan. Tapno makaurnong ta, iti pagnegosyo tanto. Uwan na. Bagbagaam to nga rod dagiti dadakkel mo kan tikabsat mo. Saan da kumamot baon a baon kanyak Pagbalinendak mo't nga alila diti balayon. Ala. Bayam, takasaritak to ida, Freddy. Pagsayaatan na, tara aramidin may Elena. Isursuro may itirumbeng nga aramidin na tapno mairwam iti trabaho. Tapno ito nagawid ka, nagagutan jay nobyom nga agtrabaho. Ay, kitain nyo taamangan no masobraan nyo mo timang ibaon-baon kan kwa na tatang. Di mo't nga min sumapol iti trabaho na. Isa diti balayan at ipagtrabahuan na. Anyamot na ti aramidin na dito yung ngay. Aglutaw, agdalaos, kan aginawlaang may. Basta di yung ungtan kan pagpabainan. Taamangan no agpasugnod kat pumanaw. Uway, Okay. Saan mo't rumor ni Freddy di tabalay, tatang? saan? Tabantay sarado ka na kamay, anak ka. Kumusta nga, yung senyorito abayaw mo, dalin. Awan mo't lat maday, obserbar mo kinkwana. Awan nga tati babae na. Awan samot tatang. Mabain siguro tada ka nga ro dito'y balay. Tapos kultiro pa na, nagbabae pa ilang. Huwag nga ro Ngamnay, kita ba? Ang mga madibilap tirik nam kinkwana. Nakanayon kat nga ron, ti panagkuyog yaw. Anya? Ni tatang mo, tila ibagbagana. Itan niya kumaga pungay. Pagan ano kumangay, ti kasya klase ti lalaki. Sadot. Uwan angem gwapaw. Ay na, awan serbi ti kinagwapo no sadot tumalaang kan babae rupay. Sakit ti ulo ti kasta. Kan may san nobyo ti kabsat ko, apay ko mga agawag. Ay, jak marami day tatang. Mangan kan Freddy, apay akit kita anak. Kan apay naglibas ka rin waritay. Nakainom ka pa asim mangpet. Kwa, anday baga, sabi ko mata, di nakgurguray. Anya day ta Freddy? Amo ka na-develop, tirik nam kanyak manang dalin. Ha? Ni, anya ka din dito nga ibagbagam? Amok manang, agayat kan kanyak. Anya? Siyak nga tatagayat kan ka, wano si katagayat kanyak Freddy? Ha? Ay, no, ibaga kawan. Kaya't nakadayat dalin. Ha? Anay ko? Apay ngagsipat ka nga eh. Napuskula talaga ti panagropropam. Awan respetom. Di kan agin didi. Amok nga damatrik nam kanyak. Iti na ito kinagwapok. Saan na maaway stirik nam kanyak? Oh, imposible Ala, tumakder ka ditan. Irubat mo dagiti kawis mo tap pumanaw kan dito balay itamot laang. Ay, pumanaw di pumanaw. Ang amok dalin. At dali mo da pa naggustom kanyak. Hello, tatang. Apay nga yung pinapanaw yun ni Freddy dito balay? Apay, saan pa nga imbaga ti kabsat mo ken ka ti makagapaw, anak ka? Nagbastos ti pa nagngiw-ngiwat na. Awan respeto na. Awan babain na. Amo ka pa madakas yula ang daytagan ni Freddy, tatang. Kinasaritak ni Freddy. Katawan ka no, mati kinapudno ti indanon ni manang dalin kanya. Ulbaw da dya alalakay. Apay, asino ti mas patsyam? Nakamay akapamilya mo no da dya apriday. Tatang. Agpanunot ka na imbag, anak ko. Isaksakit da ka, isuadanggan na kamay. Sinaamaw na dya alalakay.
Ta ultimo, kamsat mo, kasya ti panagsasauna. Awan respeto na. Kasanungatan. Diyak makaid na dito yamang kung panunot iti nobyo. Ta pinapanaw yung mutin di tabalay. Lipatem langan na dya lalakay. Sinaamaw, awan babay na da dyan. Ay saan tatang? Ay ayatok ni Freddy. Diyak maaramid di bagbagayo. Saan di ka agaw-awin. Lipas ang pati kontratam dito abroad, ta sayang mo. Basta ikarim, adinak isuksukat, Di ka agbababae. Wan ka di. Nagbalbaliwak nga ruda, nani. Di ka nga min agpampanunot iti negatibo. Basta isaksak mo iti panunot mo, asi ka lang ti love ko. Ti babae, iti biyag ko. Ala nga rod, diakon agawid, talagpasit pa iti kontratak ditoy. Aywan, nagsweldo kan. Pauitan na kiti kwarta, tapagbayad ko iti abang ko dito ili. Juan, pauitan ka inton bigat, Freddy. Nabayag at inak pinapauitan. Adumot siguro ti ornong mo na niya, Lena. Kwa? Damot basit, Ipauit mo kanya, tagi patakdera kiti balay ta iti lugar mi. Sigurado ka? Wen, di ka matanagan, ta send kunto ti picture ti may patakdera balay ta. Manipod roge, aginggat malpas. Agsingsing puta kon, tani. Lumakaya kon. Nauma akon nga agbababae. Agsapulak iti trabaho, tapag tinulungan tangay patakder ti balay ta. Talaga natangkan ti ulo day dya Alena. Nagadun a red flag iti day dya lalaki. Ngam di na pa'y lasinaan. Jak amaw, iti dayjay akapsat maw. Inulaw ti kinagwapo dayjay a Friday. Kitaam, kisaanin nga maw awag kadatayaw. Wen ata di na kaya ti mabagbagaan. Ipatangkan na ngamin ti kaya na. Ay, anya nga taaya ti aramidin tayaw, tapno dumngeg jay kabsat mo. Masyanak kan ni Lina, tawang mga rod na talgad at trabaho na. Ngam di na matkasyan ti bagina. Day jay latan alalaki ti pagtaytayakan ti lubong na. Hello, manang. Apay ngin mawag ka? Wen ata di ka maumawagan ading ko. Apay nang lipat kan? Kwa, busy ak namin iti trabaho, manang. Masapol nga ag sideline na, tapno malpas ti balay mi. Ni, apay? Adamar arami da balayo aya. Adda, manang. Ijay lugar da Freddy. Ay sos, di kag taltalak iti dayja lalaki Lena. Sigurado mayaw awan ti kwartam. Saan manang? Takanayon mo't nga agi forward iti ladawan ti maararamid a balay mi. Pat-pat jam. Kanulbud dayja lalaki. Masayang lang ti pagbambanugam dit ako nakmanan. Denggan na kami kuma. Di mi kayat ngagbalin kanto a nakakaasi. Iso denggam mo ti pamagbagami. Sumapul ka langan iti sa bala pakirelasyon dita. Uray saan nga minagwapo na? Basta nagagat kan sana babairo. Uy, Lena. Apay nga kasla na nagtipang panunotam. Makawawit kan ija Pilipinas. O, kwa. Ada nga mi nag-aram a foreigner kanyak, Cherry. Kasla, kayat kun nga klunan. Kasano nga rodan nga Gianubium ija Pilipinas? Saan mo't la kayat ti pamilyak da dya lalaki? Sadot, kan babaero. Pudno mo ti kanayon da nga ibaga. Awan na pintas a masakbayak kan ni Freddy. Kan amanga no lastug na nga da ipatpatakder na abalay. Tapno makwartaan na klaang. Kat, ada kanyam data Noan niya ti desisyon mo, si kati makaam mo. Ay, aklunagsan da dya a foreigner. Ta, alaan na kano, ije pagilyanda. Talaga? Ayun na, mayat nga ron, ano kasta Lena. Tapurin to ti agbalin nga asawam, no kas ano. Anyat gagaram, Prede. Sinaanak ni Lena na. Awan ba't mading inararamid ko? No kaano nagbalbaliw ako? Sinaanak mo tan. Tulungan da ko maamangay ayaw kan ko na adinak sinaan. Ay awan mabalin me, no di na kan kayat ti kabsat ko, Freddy. Nakamirisan na ni Lena, iso sinaan na kan. Ay ayatek ni Lena man ang. Ulbod! Kun kunam lang dayta, tadadolyar ang mawaawat mo. Ang amawanan pa nagtalukmikan ka.
Uray dya kabsat ko, naupayan kan ka. Nagbalbali ba kun manang at ang trabaho. Balay, trabaho lang ang tayan ko. Kat dandani malpasan di ipatpatakder mi abalay mi. Tanag tinulungan mi adwa tinagastos iti day jay. Alakit din, pumanaw kan Freddy. Pasensya kan angam, awan maitulong mi kan ka. Lokasta, asawaan na kan ti foreigner anobyo manakaw. Wan tatang. Apa man amal pasti kasarmi, alaan na kun iti pagilyanda. Ay na, nagsaya atag. Kita man lang agpasutigasat na niya. Asino ti mangipagaro pa foreigner gayam ti makagasat mo. Ay, naimbag tadimngeg ka iti pamagbagamikin ka anak ka. Tanusaan siguradaw nakakaasi ka itan. Patpatgan kayo ngamin. Iso adimngeg kada kayo nanang. May mayatmut nga adayo ti foreigner anobium gamjay ex mo. Kayat milaunay aparakin ka na jay. Kumusta, Manang Dalen? Ni, si ka magkayam tinagmaneho iti day tatrak. Apay anyat intulod nyo di takaro ba? Jay order da materyales, Manang. Imadungaminan ti customer ko. Isa dumanon kami pa dituin ngag-deliver. Ha? No kasta, adan negosyom? Sana pa naglastog. Wen, Manang. Ang damot basit swerte kiti negosyo. Kat truck ko pa ito iman manehok. Siya kung tag-deliver, tayo so pati tangdan ko. Lukluk ko naksamot, Freddy. Las-lastog mon samot ako kuam dayta. No di ka mamati, saan ka apilitan, Manang? Hanggang sanak ngaglaslastog. Pudno ti imbagana, anak ko. Mayat ka na tibiyag ni Freddy ita. Anda kumparek ama ka am-am ken kuana. Anya? No kasta. Talagang arod ang nagbalbaliwan. Wen ka no. Ken agpay sugayam nga da impatakder na abalay. Jay balay da ko makan ni Lena. Ay, no kasta. Adamang arod karbangan ni Lena iti na dya balay Wen adagastos na ijay. Hello, Lena. Kumusta ka mutan nga dita sidong dasawam? Apay nga italang nga umawag ka? Manang, agawid akong dito Pilipinas. Ha? Apay nga Kanayan nakakabilan ti asawa. Sa bali ti ugali na. Naimon nga uray awang mapagimimunan na. Anya? Agawid akong manang. Panawa kong ti asawa. Lena, pagsaritaan nyo pa na imbag tisan nyo pagkinkin na awatan. Di kag darasudos, tani, narigat tibiyag dito Pilipinas. Basta agawid akong. Sakbay apatayan na ti asawa. Anya? Ay na anak ko. Apay nga yakas tamot kang tilangam. Nagkutong kamitang. Kasla di kamot mangmangana na nakaw. Kasano adyak kumutong. Kat imot-mot jay asawa. Basit lati pakpakan na kanyak tatang. O kahit anya nga ron ti pangadeng mau. Sina ako ni Jackson. Mabuti nga kung ngagsublikan ko na. Ala, sika ti makaamaw. Sayang. Kunami lalo napintas ti biyag mau iti sidong na dya foreigner. Aywan, nagbalbaliw ba't gaya man ni Preday. Napintas pa ti biyag na itan. Kastaya tatang? Wain, anak ko. Kat amam dya pinatakder na abalayaw. Agpaisugayam da jay. Anya? Ha? Lena, nakabakasyon ka magayam. Sumra ka Agyaman ak Freddy. Saan ako nga agsubli jay abroad. Ta, pinanawa kong ti foreigner nga asawa. Ha? Apay ngay? Mabuti nga kon. Agkabil mat.
manangimon kun naimot pay. Anya? Ah, daytoy ka din, Jay. Pinatakder mo abalay ta. Kwa. Nakasagana ak amang isubli iti kwarta a share mo dito'y balay, Lena. Ni, sanak mo't ngagsingsingir. Kan, anya ti amom. Amang ano maurnos tamot lati amin kadata. Kat, pagyanan tamot laeng adwa daytoy. Sorry, Lena. Ngam adan sa bali akakabkab balay ko. Kat masikog pa yan. Anya? Ulitek, Lena. Isublik ti nagastos wano share mo iti daytoy a balay. Tadamot amin kanyak dagiti resibo. Insubli nga rod ni Freddy dagiti nagastos ko iti dayja abalay, kat jak kuman awatan ngam kasapulak met ti kwarta, tawan kat nga rod trabaho. Kapoy ti kasto yan nagbanagha, kasla kayat ko si diren dagiti dadakkel ko, kastametan ti kabsat ko, tano sandak ko mga inupay idi nalabit, da kami kumapay lang aging gaita iti ex ko. Kaya't napintas ko man ti panagbiag mi. Nga man nga rod nalpasan ti amin. Kanayon nakawagan ti asawak ngam jakon nagsublipay kan kuana, ta talaga nadidigra akon iti sidong na. Alakastan, pigayem mo, Lena. Alagagayem, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kaniti drama ti gayem yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.